adlaw Domingo o kining mga milabay nga mga adlaw, labi na kagahapong adlaw, nadungog nato diya sa atong ebanghelyo ang kabahin sa gitawag nato nga farewell discourse. Niadtong katapusang panihapon ang atong Ginoo uban ang iyahang mga apostoles namilit siya. Nagbilin siya kanila og mga mahinungdanon nga mga pagtulunan. O kini mao ang kabahin sa maong inguntag taas, no? Tinaas nga mga pagtulunan sa atong Ginoo. Ug nga kabahin niini mao ang iyahang pagpadayag sa iyahang pagigugma diha sa iyahang mga apostoles ug ngadto sa mga magtotoo. Ug nga diri sa atong ebanghelyo karong adlaw, iyahang gihatagan og kining paghulagway, a description of what exactly is this love nga ang iyahang gihatag sa iyahang mga tinun-an. Ang una niini mao nga matud pa niya ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. There is no greater love than to lay down one's life for one's friends. Nga klaro kaayo sa ato ang kita nga mga magtotoo karon, kini mga pulonga is a kind of a prefiguration at nga atong okasyon na, no, pagpainguntag, pagpakita, pagpadayag sa iyahang bugos nga gugma nga iyang ihatag sa iyang mga tinun-an. Kay nasayod ta human niining maong okasyon sa katapusang panihapon, pagadakpon siya, pagataralon niya sa katapusan patyon siya diha sa krus, no? So again, a prefiguration of what exactly is this love. And this love is a self-sacrificial love up to the point of death. Paghatag yun, pagtahan sa iyang kaugalingon, bisan pagani hangtod sa kamatayon. Ay kaduha nga paagi sa pagpadayag sa maong gugma, mao nga ang pagtawag sa iyang mga tinun-an nga mga higala. I call you friends. I call you no longer as slaves. Pupuding usa nato ka tagaan og pagtagadron kay iya maning gigamit ang kining hulagway sa usa ka ulipon nga maoy pagpahatag og pahinumdom sa iyang mga tinun-an nga matud pa niya, I no longer call you slaves. Asa ato pa ang mga tinun-an kanhing mga ulipon. They were formerly they were slaves until sa pagsulod nila sa relasyon diha sa atong Ginoong Hesukristo, nahimo na sila nga iyang mga higala. Sayod man ta kaniadto ang namay sila gitawag nga practice sa slavery. Mga ulipon kaniadto ingon nga wala gyud sila, they are no longer like existing entities diha sa katilingban. Atod pagani, pait gyud kayo kaniadto kung walang-wala jud ka. Kay you are at the disposal of these people. Bisan di man gyud kinahanglan daw nga inguntag sapian jud ka nga makapanag-iya kag ulipon. You can buy a slave in the marketplace in the morning. Nya kundi ka maangay niya, pwede ra pud nimo siya nga inguntag quote-unquote ibalibag at the end of the day. Nya palpulihan na pud nimo, no? Ingon ana ra gyud ay ka inguntag mubo kayo, halos wa na gyud dignidad ang tawo nga gitawag nga ulipon. But take note nga si San Pablo Apostol sa iyahang pamalandong nga iyahang gisulat labi na diha sa iyang sulat sa mga taga-Filipos, so Philippians chapter 2, iyahang hulagway ang atong Ginoo nga usa ka ulipon. Nagikan sa iyang himaya sa langit, mikanaog siya, ihimo niya ang iyang kaugalingon nga ulipon pinaagi sa paghukas sa iyang himaya. Gikuhaan niya iyang kaugalingon sa himaya. He stripped himself of glory and becoming one like us, becoming a slave. Nahimo gyud siya na kining ulipon. Ug makita nato nga
Grabe gyud ang pagmahal sa Ginoo. Gitanaw, gi-consider niya ang katawhan nga iya nang higala og pahimong sa pinaagi sa aron nga iyang mahimong higala ang tawo, siya nagpakaulipon. Grabe gyud ang iyang pagpakaubos aron lang nga in a way pura og susama ang ato ang level sa iyaha, no? Just to make himself like almost at the same level with humanity. That is why he considered himself as a slave. Because, sama sa itong giingon kaganina, sa giingon rin ni Jesus, I no longer call you slaves. Sa ato pa, kita nga ulipon, ang Diyos nagpakaulipon so that we will relate in the same level of relationship, entering into that same relationship with Him. Una ang pagigugma sa Ginoo. And then, transform that relationship na di nata ulipon. Unsa nata? Iya ng mga higala. We now become His friends. Ug nga, kininindot kayo nga ato ang pamalandungan, ngayon ani ni ang kanang matang sa gugma sa Ginoo kanato. Nagibiyaan niya, gihukas niya, iyang himaya, aron nga mahimong ulipon nga sama nato nga mga ulipon. Nindot kayo nga hulagway niini, atod pa sa mga journalist, sa mga psychologists nga nakita nila ang picture, daghang mga pictures si Prince Charles, no? Family pictures, mga gikan sa mga formal functions. Kunya, ilang nakita nga daghang higayon sa maong mga nagkalain-lain nga mga functions ni Prince Charles. Iyahang asawa si Kate Middleton man, no? At sila anak. Every time daw nga magkipag-istorya si Prince Charles sa iyahang anak, muuko gyud daw na iya gyud daw i-bend ang iyahang mga tuhod aron nga makikita gyud sa iyahang anak eye to eye. This is like tukwahi sa protocol, no? Kaya kung naa ka sa social or formal function, na nasayod ka nga naay mga dignitaries diha, mga inila nga mga guest, no? Nya naay mga cameras. Dapat aware kayo ka, no? Nga sa imuhang dignidad. And part yun na sa protocol nga you really have to act like a prince. Pero muraog it's a breach of protocol sa iyahang kabahin nga kung kuhiton siguro siya sa iyang anak na ay isulti ang iyang anak, dili siya nga kanang muuko lang ingon ana, kanang mutanaw lang, and then allow the child nga maghangad. No, dili. Muyuko gyud siya, he has to bend his knees so that by doing so, samtang nag-istorya iyang anak, kung istorya siya, they meet eye to eye. So, ingon ni Ana ang pagigugma sa Diyos. Anindot kayo nga makita nato nga ingon ana day ang Ginoo, no? Bisan sa atong pagkakita. Kinsa ra man gyud ta, no? Kadagway nato. Pero dako day kayo ta, we are too precious and so precious in the eyes of God so that He values us even more than we value ourselves. And that is the love of God. Amen.